Kulangit ang amo pasalamat sa imo kamorkada for making us the official overall #1 radio station sa CDO. Sa latest KBP, RRC, Conchar Media Radio Survey. Maraming salamat kamorkada. #1! MOR! You're on the #1. My only radio. MOR! Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear MOR. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Alas 11:32 sa ating Arisan. And you've just heard the final ending sa nanay ni Marla. Pero in the end, ambot lang, nasa mga pangutana sa ato, di ba? Kung masama ba si Marla? Kay wala siya'y na-feel nga kanang mourn or remorse sa pagkamatay sa iyang mama. Wala siya naluoy, wala siya nagilak. Feel niya masama na siya na anak. Tama ba nga ang iyang feeling is kana? Or dapat na kay advice kang Marla? Napakaganda ng kwento, kawawa naman ang nanay niya, sana pinatawad niya kahit wala siyang mararamdaman na pagmamahal. At kahit manhid siya, kasi tao siya, may puso, kasi kung hindi ka marunong magpatawad, wala kang puso. Kung wala ka namang puso, hindi ka tao. Salamat, Master Poppy. Greet ko ni Resmia Kusain and Aisa Kusain from Alina Bell. Good evening, Master Pops. Makahilak man po ta kuhan anak sa ending. Di mapunga na akong luha. Mutulo dyan. Si Day di ay ni. Nagiing adto nga wala siya'y batasan, ha? Naanayud adto nga wala, ha? Sabot gamay, ha? Kuya, ate, para sa ako wala siya'y buot nga pagkaanak. Bisan pa o giunsa ka ngalan nga imo siyang inahan. Kuya and ate, good evening. Si Ronico Turayno day ni Tagasalay. Greet na ko ang uyaw na Mary Joy Balangyaw. Nag-aral sa Kabulacan Integrated High School. Balingwan. Ayan. Sige. Ang akong ipatawag karon mga pamilya is katong mga ito naka-experience ani og kanang medyo foul ang giingon sa mama or papa, and then ni kuan ka, ni sukwahi ka sa ilang gusto kay para malikay ka and para dili maguba imong future ana. Base na yung mga ingana gid nga nahitabo dani sa atong lugar. I'm sure na ana dito sa kani kay sa Romblon man to, di ba? Sa ato dani, I'm sure na po yung mga ingana og nahitabo. Be atong kung nakaingana ka sinatian, tawag karon og atong istoryahan ng imong kaagi kung sa imong na-learn, maayo ba nang dili magpatawad or so ba? What can you say sa imong mga naagian? Okay? 0937-3731-674. Tawag ngayon din. Karon tawag. Hello, may gabi. Hello, may gabi. Kinsa ni? Kathleen. Si? Kathleen. Pila edad ni mo, Kat? 28. 28. Aba, nakay kasinatian ngayon nga ni Kat? Ako yun. Unsa man? Unsay
Gikuan kasi imong parents? Kat? Nawala si Kat. Danita sa lain nga caller. Hello? Hello, Master po. Hello, may gabi, Brad. Sa pangalan, Brad? Si Jericho Master po. Taga Maitom. Jericho. Maitom o kilikili? Ano to? Alay ba? Ay, taga maitom. Oo. Abi na akong maitom kung magpabulad. Bita, Jericho. Nadi kay kaagi, Jericho, nga gipugos ka? Aw, kaning takuha man ning pan barkada Master po. Bali, share lang ako. Nag-chat mo. Within ni karon. Di mo po siya gusto na sa'yo mo tawag ko. Bayot. Nga na dili man siya, adlok siya? Madlock naman siguro. Hilaka. Okay na. Emotional na siya di ay. Oo. Mm. Hindi na mong good man. Sayang man kayo, dapat siya unta to atong gipangutan-on gyud kay basin dili ka katubag sa iyang kuan ba sa mga pangutana nga para masuta gyud na to. Ako din ginapugos pero ang iya mong istorya man sa kay kuan kan yung mama o papa. Ay mama okay kayo. Tapos yung papa bangan medyo nabitay gamay na pagka ilais na bayot ba. Nga naay ginahawiran nila na bar sa Cagayan na pang-gay bar ng Master. Gay bar. Oo. Tapos moto siya ginabugaw sa banata. Hindi siya makakuanti. Edad sa una daw sa gibugaw, edad sila sa 12. Ano? Pero karon lalaki gapon siya. Oo, lalaki gapon siya. Pero 5 years ko dyan nag-antos lagi Master Book. Wala na siya sa ilang poder? Wala na po Master Book kay katabawon ka ng service ko. Di naman ko magsabat. Nagkuha na siya, nilayas di siya. Oo, nilayas siya Master Book. Living in independent life na. Oo, bali na po siya din sa balay ng support. Pero na siya uyab. Oo, na. Sana siya sa ipon. Okay. I understand mo nang dili kay siya kakuan kay ingon no kay basin. Napa siya kaulit sa iyang ginikanan? Oo, nakapagin Master Book kay anong manawag niya mama, di siya tubagon. Gusto mo sa yung papa, di niya tubagon. Nasay mo, ano man din niya, alam mo pa. Iya bang giingon sa iyang mama nga silahis ang iyang kuan? Wala po niya giingon. Pero kami mga barkada, kabantay, nag-naspat sa una kay naikas lagi na masabay naman nag-inom ng papa sa una. Pag maubog mo, gawas yun. Magawas, mag-agbay-agbay. Ay mo, gubot-gubot ka pa, antod sa nanawa. Okay. Kwan, bali ang papa, kwan sa maestro pa dila, masabaog. Kung asa nga school. Para sa safety po ba? Oo, lagi. Pero inoon, kuan kina personal yung na siya nga mga problema. Well, unsa iyang plano di ay? Unsa iyang plano? Wala na siya plano pa mobalik? Unsa iyang plano? Ang gusto niya kung magkita-kita mo ganyan, mama lang pero yung papa di siya gana ano kay demonyuhan lagi lang. Grabe mo niyang kaagi sa una good. Na kuan di siya nagamit siya sa line? Kuan kagagabi lagi daw mas tukos lagi po isa ng sakit na naman ng mga sakit na makuha dito. Lagi kana. Kami po mga barkada di po gay na gay narapin mi na nagatambag po siya pero kami mga lain po sa mga ba. Pero sa iya wala siya choice lugar no kato nga time. Wala yung choice kay 12 pa man siya nagtugod 5 years po siya to gina. Unsa? 12 pa unya 17 siya karon? Dili 18 na siya masagod. Lagi. So bata pa kayo gikuan na. Wala siya nagpapulis. Wala mo po masagod. Wala mo nag-advise po nga ipapulis na to ni insa man. Nag-advise masagod pero dili man niya kuan, dili niya kaya ba na mabungkag. Kamo kaya man ninyo kamo nga mga barkada. Wala dili na po mo gusto maglabot-labot lang kuan. Nang ginaboy na. Lagi po para pigi saligan yung mamangkod. Hinuon pero dili man na dapat i-tolerate God. Oo. Unya minor man God
Dili okay ra man gud unta tog kuan lugar ana kung nang gipugos nga mga 18 years old and above medyo legally pwede ra siguro na ambot lang kung naaba na may ana pero ang prostitution legal ba sa atong kuan? Mo kuan gyud kaning Kung illegal gyud. so kung illegal gyud na siya na gyud na puruhan nga dapat ipapriso gining ana kay di man na maong negosyo. God bless ba yapon mi sa mga barkada na magkapapap pero mga dili man niya kaya gud daw kay yung ginauna-una yung mangkod ba na puro daw ka babae na. Lagi kay na naman sa siya trabaho karon di siya na lang din kung lisod man gining ana manggod. Lisod man gud na ana manggod kay di ba inoon mayram pod ta mo storya dani pero kung sa iya gyud maglisod gyud na siya pero ang kanang ingana ba gitolerate nato di ba mas daghan na inon mabiktima. Mas daghan na inon ang malain, mas daghan na inon lives ang maapektuhan kung dili na to aksyonan. Mo bitaw giingon sa Biblia nga sala ang wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Kaluoy lang misahay pero kami mga barkada gabi-advice mo na buhaton sa hindi niya makaya gyud. Pero pwede man na like sa i-kuan na to confidential dito sa DSWD. Murag ikuan ang concern nga dili ko gusto nga mapriso, gusto lang niya nga kuan ba idulog nga what should we do para maundang ang mga kuan kay pwede ra man na siya kuan god kanang warningan. Pero sa among pagkakita siyang papa karon nagpagong buhay na Bagong buhay, so kuan na siya, vegetarian na pud siya. Dili na siya para sa una na kuan ba mga laki naghintay pang bugaw ang kuan sandalon sa kanya mga Barbie sa mga gay pa pasal karon na murag nag-usab na ito mga support kaya wala tungkol So, ba okay. Basta ha, okay ra maka siya. Okay naman sa support. Wala lang niya na forgive gud yang kuan. Wala lang yun. Kay litod ko kay na among tambagan ito piso kay kilo sa gusto. Unsa imong na-learn ani? Para sa imong barkada, unsa imong maingon sa iya? Kung masimo, kay kung para sa kuha pod. Noon, lisod man yun mapasaylo, ginalang gipot, pero para sa kuha, mapasaylo, mga panong master cook. Sa ngalan niya, amahan ba na o inahan? Sumuga po ng pamilya, mga po naggawas yung mga para mudako ka, nagbuhit. Pero mao lagi, the question is, mapasaylo ba nimo ang tao kung wala siya nagsisi? Master cook? Ang pangutana, mapasaylo ba nimo ang tao kung wala siya nagsisi? Ay, para sa kwa, daily yun, master cook. Mo lang na. Daily yun una. Dili mo una o... So, munang wa niya napasaylo kay in the first place, wala nag-effort iyang papa nga pangitaon siya or mubalik ang ilang kuan. Maulan na diferensya master cook, wala yun nag-effort ng papa. Yung mama, permi. Yung mama. Pero dili man si mama ang kuan, si mama man always man sila. Pero sa atong drama tonight, dapat gipasaylo to niya? Dapat din master kaya nangayo gag pasaylo niya sila. Sagun sa kadako sa sala na gibukas. Kaya inahan. Sa ngalan nga inahan mo nagpadako siya. Anto sa 9 months yan to sa tiyan. So sa imong tan-aw, masama na si Marla? Para sa laylay mong gutag kuan master cook sa tong pagkatao balay tag mga decision na kanya tag mga so para sa papasaylo gid mo na pero ayang gibuhat di maayo sige unsa imong greetings Jack kay wala na kay time 10 minutes na hapit one lang master cook kani dili na mo greet master cook di na lang mo request na lang ko sige unsay greet unsa imong request kuha na lang master cook yan mga pangkatulog na pangkatulog dagan kay kuha na napulo ka buwak mo yatag sa imo pangkatulog nga kanta kuha na lang master cook kani You Are My Sunshine You Are My Sunshine pangkatulog niya You Are My Sunshine
Ay, ako na tawagan ng uyab para. You are my sunshine. Ay, Moira. Ay, kuha na lang, Master Pops. All I ever need. Sige. Salamat. Sige. Ingat. Ya. Salamat sa imong pag-share sa story sa imong migo. Another caller po tayo katong no. Lalaki pud ni. Lalaki pud to nga kuan nga gibugaw. Tinuod jud no. Na maginay kuan. Moingon jud sila nga walay ginikanan nga mo hatag og kadaot sa iyang mga anak. Pero nga nang namaingani nga sitwasyon mga parents. Hello? Hello, may gabi. Good evening. Hello? Sige, katong mga naka-experience sa ani, katong mga katong ilang kaugalingon experience dili katong buot-buot nga experience ha. Ilang kaugalingon na experience kamo ba ang nahimong nanay nga nakasala sa anak or unsa ba ka anak? Pwede ra pod sa mga anak nga nalain sa ilang mga ginikanan. Hello, may gabi. Hello? Hello, good evening. Good evening. Hello, kinsa ni? Adi lang, nakawitugan ako pangalan. Sige, unsa akong itawag sa imo? Inday lang, Inday. Inday, pila edad na to? Ayaw na lang. Mga, butan na natog 93. Grabe, bata ko to. So, mga nasa 20s? DC pa ay. DC, giday. Okay, so dili pa kakuan. Dili pa ka-adult. Diwa pa ko naabot og 17. Okay, so minor. And then, ano yung problema, Day? Kanang kuan papa no na ko ingon ana. Wala na kay mama? Wala na. Imong papa ang Pariya ato mama ni nagkalisod mo sa una? Nagkalisod ni sa una master kanaman mas bukid. Okay. So, unsa iyang gihimo, Day? Unsa di iyang gikuan sa imo? Kanami tang dili ron ingon na kanang gikuan ko ni master ba kanang iya bitaw kong gipaminyo og sayo. Okay. Kay pangayuan niya ang lalaki kwarta anak bitaw. Tapos kay kanang dili man ko gugmaan sa lalaki. Then mutusuko kay si papa kay nagsulpak man ko sa iha kay dili padagi ko kay gusto ko may eskwela bitaw ana. Karon kay ni ana man na siya na ipaundang lagi daw ko na eskwela. Ingon ko sa iya naman siya basta magninyo ka ginan man ko niya. Ya pila pa may edad na ko ato 11. Yan ako itaminyo ha. Ya pagkakuan anak ko ari nagikandagan lagi mo kwartan siya gikan man sa lalaki. Gipugos niya? Ko ninyo. Yan na siya gikan sa lalaki. Nangayo siya sa lalaki or nihatag ang lalaki? Murag isip iya akong gibaligi anak bitaw murag iya akong gipamaligya ba anak. Gingnan ta nimo nganong gibaligya man ko nimo nga wala man ko itag. Pagkakuan master kay pag isa na mo nag-ipot yun na to lalaki jud. Pag isa ka bulan nakamatngon ko ba nga uy dapat naman di ko baruganan di ay. Dapat unsa nga baruganan? Kana kung mga right nimo to choose. Pride ba na ako'y pride. Pride. Mo to na hawa ko sa mo ang balay. Nakagistoryahan ana sa imong mga desisyon or ikaw lang? Nagkuan ko kanang sige ko simba master then simba ba na kada Domingo na inana si pangayo unsaon day nako ni pagkadugay man master kay dili manggid makuan si papa jud. So walay tao, walay elder igagaw imong naingnan? Kuan kanang naman ko'y mga tita bitaw ana. Mahadlok man sila ni papa kay isog man akong papa master. So wala kay naingnon nga tita, wala kay tito, unsa akong buhaton ani wala kay na pangayo ag advice. Kuan to na ato mo to na kakuan ko ato na
ingon man daw isa ka tito na ako na maayo ani wala ka na lang ka. Kadi man gyud ka undangan anang lakihan na. Pila Mo to edad sa nilakaw. lalaki? 21 master. 21, okay. Nya karon kay nakadesisyon ko na nang wala na ko nang wag sa nina. Nilakaw ko dito kay bantayan man ko niya pero mi master. Linan ko niya na kumakitaan gani ti kagapuson kita ang bayana ka baga sa ti makitaan mo layas ka. Imong papa So na. na. Ingon akong papa din. Kanang lalaki kay gugmaan naman kay nako. Siya bataa pa kay nimo niya buta na kay ka ana ba? Kay dito siya nakagusto. Kuan manggugay ko kanang pugian ba nan bata pa kay kabalo na mong trabaho. Guwapa pa gyud. Super cute. Daw di, so nilayas yung ka tinuod, pila na ka years na ka nga wala ni uli? 4 years na master. 4 years. So, 15 pa ka. O, 15 pa. Mao. Nya karon kay wa man gyapon sila nangayo ko ay wa man gyapon sila nagsisi wa po ko naguli. Unsa imong gihulat lang day karon? Unsa imong plano sa kinabuhi? Nag-eskwela na ka? Dino. Kuan mo eskwela na ako master. Ayo sa karon kay gabi na. Di mo karo. Ay di karon ugma. Wala na di na. Karon sunod abre. Sunod adlaw. Sunod abre? Sunod abre sa eskwelahan. Gisirad-an ding eskwelahan. Para kuan master din. Manawagan ta nga dili siradan ang eskwelahan na kanay mo gusto mong eskwela oh. Sige padayon. Karon na pati ako magoda master kay kanang no uban ni so na ko kay dili man sila nga naon. Dili ako ra. Okay. Ikatulong man ko. Basin ikaw lang ang pinakauna, wala niya giusab dayon. Basin kay. Kanang layas mangyud ko sa iya din. Kaya sa mga ko na nakitaan master iya kung di kanabit iya kung gigo ko daw sundang. Kay patyon lagi daw ko niya. Pagkakuan, pagpila ka adlaw ni balik ko. Ano ko patyan ako? Isumangga ka. Isa rabit ako ka anak ni mo mawala. Kaya man ka ni mo. Karon, ilakaw na siya. Biyaan man ko ng brag. Ano ko na dayon bag patyon nung ko niya. Wala ni mo gisumbong pod. Wala man kay bukid man kay amo master way makaging motor. Sa pulis dani. Ay dire wala na ko nakuan bod kay di mawala kay. Ako nga mo di naman sugot makakawakaw ko kay bata pa. Kabalo na imong amo tanan. Ang kabalo na. Unsa ilang maingon? Yan siya nga may rapo nilayas ka kay. Parang may naman kay kagkuan. Sa plaster nung kay may naman kang pangdamit karon labo na siguro makakita ng lagyan nimo ba. Plaster na ka. Gwapo na ka imong bed, plaster na ka maghanday-handay. Ang plaster na. Yay! Maga. Pila ka unlan. Dua. Oh, grabe siya, oh! Grabe ako, isa ka gamay raman. Ikaw katulo. Aircon, pigyan ba? Aircon! Haskang. Aircon. Haskang dyan. Baylo tabi! Uy. Ay, digid siya, oh! Grabe na gid kayo. Ay, baylo ta. Di ta kay paminyo. Sige na. Bitaw. Sige, Inday, oy. Ang sabi mong na-learn tonight, Inday, wa man gid niya gipasaylo ang iyang kuan, iyang mother. Kuan man master kung katon ta nagsisi na iyang inahan. Kung tinuod nang ito nagsisi na siya gipasaylo na lang unta tumintas buhi. Okay. So napa chance nga if ever manghangyo imong papa nga pasayloan na siya, imo pagid gyapon ihatag ang tanan. Kaya bisan bitaw master para sa ko bisan bitaw kanang nagkalayo naman sa kong papa karon kung musisi bitaw na siya unsa sa pangbot sa puso na mapasaylo mangita ko siya kay siya unsaon papa man siya po na ako siya. Lagi no, pareha katong sa igsuon ni Kwan ba si Esther.
Di ba, murag na siya pa ang konsensya nga, ate, ato na to si mama kay nagsakit, di ba? Murag nga to. Dapat unta na patulcham. Bala unta mawala yung mama basta madungan pang kuan ang tingog siyang anak mo kapasaylo sa iya ha. Kay basin na. Lain na ba si San Pedro? Hali sa dani sa halangit, day. Istorya sa imong nanay, day. Ambot lang kumabalik pa kasiyuta, day. Bisan yun dun sa akong master, bitaw kanang bitaw mo yun na ka. O nagkikibati sa kong inahan, o nagkikikuan na bitaw. Bisa kung saan yun nambalik, kaya po nang pagmahal mo, o pagtigibabaw, kaya po nang ano na sa imong pamilya o dinikanan, labi na sa dinikanan bitaw. Ba? May connection ba ninyo ang dugo ninyong duha? Maurang dugo na nagdaloy sa inyong mga ugat nga nibagtik. Tawag ipakatawa talang ka kay para kuan. Salamat sa imong sharing. Mampo lang gid kanunay sa Ginoo kay Ginoo ray na kuan sa to ang mga nakaibalo sa tong mga sayo kung sa tong mayang gibuhat. Tama. Mampo lang gid kanunay. Padayon ka ha sa imong mayo nga buhat ha. Sige, master. Pwede to mo. Unsay tulo? Unsay tulo? Naop naman ka, day. Na time, day. Nag-10 minutos naman, day. Sorry, kay Inday. Salamat kay sa imong sharing na lisod ng ingana, no? Na yung mga pagsuway yun nga mahitabo sa mga, noon, dili pa man sad siya, dili pa siya mature ato nga time, no? Pero, maayo ra pod nga siguro wala gid siya nagpadala, no? Sa mga, I'm sure, gamay raman kitong ingkuan sa iyang papa kanang murag gusto raman pud sa iyang papa nga maayo man ni nga laki ana sad siguro, no, pero bata pa gyud kay siya to mon sayop ni tatay diha. Bata pa kayo gibuya na nimo imong anak. Dapat naghulat pa ka tatay kay napa na sila kuan naman na sila kagawasan or right to choose a partner, di ba? Labi na sa mga bukid-bukid nga party sa atong kalibutan na naminaw karon na ang inyong mga anak na ay right or kagawasan freedom nga pilion kung kinsa ang ilang ma-partner sa ilang kinabuhi kay forever na ba na I'm sure napud na sila mga explanation nga nung anak po ang ilang gusto silang mga anak, no? Lagi kami ingon lagi tang nganong gugma man ang istoryahon nga na may practical. Dito ka sa dato dai kay para to makatabang unta to sa atong pamilya, ana wag nga na. Wala gigamit ang utok pod ni Inday kay ana lagi. Bahalag dato to pero wa man ko nahigugmang gid ato. Pero napoy mingon uban nga ingon po siguro sa tatay nga, pwede naman na nimo ma-learn ang love. Pero dili na always. Nga kay tabo na, no? Dili always nga sakto nang ingana. Busa ang namatay free will, sabi nga ng ating mga listeners, uban, namatay free will. So, gamiton na to na. And pasabto na to mga parents kung nganong ingana. Ang ingana pod kay galing lang noon 11 pa iyang edad ato. And then makaingon gid ang parent nga dili man gud siya nawa siya sa akong poder. 11 pa iyang edad, then kailangan siya kuan. Pero sakto ba na nga imong pugson ang imong anak? Mga parents, mao ba na? Sakto ba? Or paagi lang na siya sa disiplina ninyo? As in one way of disciplinating your child, di ba? Sometimes lain-lain man nag-level. Parang mga minyo na, mura grabe na sad nga level. Anyways, salamat sa inyong pagtutok mga pamilya. It's 12:01 na. Wala na tayong igang time. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. Okay? Sa mga
kana bitang nakaagi og murag darkness sa ilang past. Medyo nagdag-om gid ato nga mga time sa ilang kinabuhi. Ay kabalaka, there is hope, ha? Just don't give up. Ayaw lang gyud pag give up. Ayaw og undang. Sa mga single ladies and single moms, itasin yung mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok. Ready? Ready na? Sarap, no? Tomorrow, August 7, di ba? Or later na, kay 12:02 naman, no? So, ang August 7 na to nga episode entitled #Dear MOR Sawi ay tungkol sa... Unsa ni siya about, be? Dear MOR. Huwag na lang kasi kayong lalapit at magpaparamdam kung hindi nyo naman pala kayang panindigan. Sa umpisa lang kayong magagaling eh. Tsaka sa pangiiwan. Abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR Sawi. Sawi. Sa mga sawi sa pag-ibig, mao ba ni? Ugma na siya, ha? Same time, alas 10 pa yun sa alas 12. After, sa MOR University nga magsugod sa alas 8. Wala na gyud koy igon time. I'll be leaving you with a quote na lang. Para mahinuklugan ninyo karong gabi. If ever napod mo yung mga lessons diha, napod mo yung mga quote, nga marag naisip ninyo, pwede po na ninyo i-post sa atong Dear MOR CDO, sa inyong mga timeline, pwede na ninyo i-post diha. Ito na ang ating quote of the night. Ang panahon sa kalisod, dili panahon sa pag-undang. Wala nagbase sa imong past ang tao kung kinsa ka karon. Ang imong past hinuon ang nag-andam kung kinsa ka karon. Mas strong na ka, mas experience, o mas naa na kay kumpiyansa sa kaugalingon. Padayon lang.